tingmit sa kuan sa taway. Asa nga, di bito tabat bantay dagat. Ha? Di bito tabat bantay dagat. Ang bantay dagat mo badlong na. Butangan yes. Magaling na na asukal ba? Bray. Pang Joshua. Pamanon. So ano may kang Brian? Kana? Tapos na. Tamis na dyan no? Pero kung ano dyan, butang na asukal gamay naman. Kutamis dahil dyan.